Uniyag pakilaw sa iyahang kargadang binluron. Galing swerte kaayo ka sa imong paminaw, DJ Sam. Kay gwapo kaayo ang imong partner. Ug sa kadaghanan sa mga nahumaling niya nga mga gwapa, sexy ug sosyalera pa. Ako jud ang iyahang gipili nga medyo sila pa burang na. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Laura. 42 anyos na ko ug bag-o lang ko gikasal sa akong uyab nga si Ronron. Bata pa kaayo ko kung itandi kang Ronron na DJ Sam, kay anaa siya sa 27 anyos pa lang. Kabalo ka DJ Sam, di kasuyaan jud kaayo ko sa ubang babae nga sigig paduding kang Ronron kaniadto. Kay lagi, ako ang iyang gipili. Gidumog pagani ko nga mamamarang daw o gilumay daw na ako si Ronron para pakaslan ko. Wala lang jud ko nanumbaling, DJ Sam. Kay para sa ako ang importante, wala ko'y gibuhat nga dautan ug dili tinuod ang ilang mga pasangil ug pandaot nako. Kay bisan ako DJ Sam, wa pud ko makahibaw kung unsay nakita ni Ronron nako. Nganong ako man nga idara na ang iyang gipili. Hinuon, itsuraan man ko daw ko, medyo idara na nga lang. Nadugay man gud ko sa abroad ug wala jud ko nagminyo hangtod dili maplastar ang akong pamilya. Nag-ilaming duha sa social media ni Ronron DJ Sam. Duha pud mi katuig na magkarelasyon ug sa wa madugay nagsabot mi nga pag-uli na ako magpakasal na dayon ming duha. Gituwan jud namo ang among saad ug happy kaayo ko kay girespeto sad ko ni Ronron og taman. Wala jud ko niya gilabdan samtang wa pa mi makasal. Simple lang ang among kasal DJ Sam ug simple lang sab ang reception. Pagkagabi, nagrenta jud mi og kwarto sa hotel DJ Sam. Og dito na ko sobra ka-excited sa dakong bugno atong higayuna. Dili na ko first time DJ Sam sa kama, kay nakatry naman ko sa duha nako ka boyfriend kani adto. Pero dekada na pud kong uga, maong excited jud kaayo ko sa among duhang bugno ni Ronron. Dihang nagbinigwasay na mi o gibuhat na namo ng sikat na posisyon nga 69, kalit nga na ako'y nalasahan og medyo crunchy man. Mura kog nagkilaw og crispy mix DJ Sam. Gitry na ako nga baliwalaon pero di jud makaya. Kaysa tinuod lang to ka isyag baho. Maong duol man ko sa switch sa